Okay, maayong mudto na usab kanang tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud kita mga higala, dili nga atong tulumanon kahanginan, CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no alang mo katingala ha, nagpaalot ko kay gahapon. Gatanaw ko sa akong video, grabihan naman to akong buhok. Gakuan naman to, sana, kanang adik naman kaig purma to. Adik naman kaig tanaw na akong buhok, gala, so gapaalot ko gapon. No? Aron gyud nga mahapsay-hapsay o gamay na atong panagway. Labi na kay gulang-gulang na tanaw, alang na ito mga tagas o buhok, hala, paalot na po mo kay aron mahasway-hasway na itong panagway gamay. Ano, so kumusta naman mga higalan? Ang hidaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Kumusta diha sa Santa Cruz Tanhay, no? Believe kay ko sa inyong simbahan. Gani mo akong napili nga ihimuon nga backdrop so ato ang programa karong ang huna og ang simbahan sa Tanhay, no? Kay baling mga gwapuha. No, mogi akong gipili nga mo akong i-backdrop karong semana. Sunod na lain na pod kay nakahuna-huna ko mga higala nga sige man tangga kanabitang nagamit og mga backdrop sa New York, no, sa kining dito sa kining Roma ana karon mo gamit wala man kita sa ato dagbay, no, aron gyud nga medyo pod makaadto mo bisag wala mo kasuroy ini mga lugar mura ra pod mo nakasuroy ano klaro ba ano bino no sa ato day nga timbayaon og may mudto ang taga Santa Cruz Tanhay, no, inyong kura paroko din ha, bilib kay ko, no, ni Senior Padre, no, kay kami magkakita mi ni Father kuan umatang, no, magkuan gid mi magkinatsilaay mi ana, no, Senior Padre. Kaya nakakuyog magud mi mga higala dito sa Madrid one time. Siya pa'y kuan ato, siya pa'y commissioner sa Commission on Youth unya nag World Youth Day dito Miss Madrid, no, muna nga medyo nagkulokinat sila pod may gamay dito. Senior Padre Rulan Umatang, kumustamos, señores, no, señor. Kital, ano, kumustamos, señor, ano, og ang imusab ang dinha sa Tanhay, no, baling gwapuha pod mga higala nga tuang simbahan dinha sa Tanhay, no, sa kining San Isidro Santiago Apostol, no. Onya ato diay nga pasalamatan ang ako ang kinatong pinalihog, no, atong pinalihog si Sister Camille Surmieda nga mao'y nagkuha og mga footage na ini atol sa among pag-pilgrimage na atong nakalabayng semana, no, na among gipangkuhaan may kali kay ang picture man unta ang akong nasugo niya pero nakuhaan niya ang footage. Salamat kami kala. Onya naa day mi kuan kanang video production itong amo ang pilgrimage, no. Unsa toy kuan ato day tag ato day? San Isidro Labrador gyapon Paris to. Asa San Isidro, ha? Oh. Si Father Akab. Naa sa akong page may higala, no, Father Edwin Akab page na ako sa Facebook. No, basig ganahan mong mutanaw pod sa among parochial pilgrimage and outing. No, basin na po ganahan pod mo, no. Aron makita ninyo ang mga pila to ka simbahan gikan sa Bindoy, Manhuyod, sa Bais, sa kining Santa Cruz Tanhay, sa Tanhay, Sibulan, Valencia, Bakong ug Dumaguete. Ayan, no. O naapod may gamay footage sa kining Buglasan. Sa gabi na nanoroy mi dito. Basi ganahan po mong mutanaw, ala, no, nasa ako ang Facebook page no Father Edwin Akap. Ha? Okay? Okay, unya aron na kita mahigala sa ato ang kining catechism proper. Abi no sa atong simbahan, no doon na pud tay kung sa balaod doon na tay gitawag natong Philippine Constitution, di ba no? Naman tani ana no mo ibasihan sa ato ang mga balaod sa simbahan. Kita pod balaod sa ato ang society, no? Gitawag nato og Philippine Constitution. No apud ta sa ato ang kanang canon law sa atong simbahan na atay Catechism of the Catholic Church,
duna pud tay canon law, code of canon law. Kining tanan mga balaod ni. No, kining code of canon law balaod ni siya nga maoy basihan sa mga kining pamalaod nato sa simbahan. Manay gitawag nato og ecclesiastical laws or canon law. No, unya duna pud tay catechesis, no, catechism, book of catechism. Abi na atong ulahon pag-discuss kining kabahin sa code of canon law, no? The code of canon law is the body of laws and regulations made or adopted by ecclesiastical authority for the governance of the Christian organization and its members. No, sa ato pa, mao kini ang mga batakang balaod o mga lagda nga ngaing sundon sa mga kanatong tanan, no, sa atong ecclesiastical authority, mga kaparian, aron sa pagpangalagad usab sa simbahan nato. No, the first code of canon law was first promulgated in 1917. No, niadtong nagsugdan gyud nga naa na kitay canon law niadtong 1917, no? And supersedes all previous compilation. Kaduna naman gyud mga balaod-balaod na nga nahimo, no? Pero wala pa gyud siya makompiled. Pero kini karon gi-compile na gyud into one book kanang gitawag nato og Code of Canon Law, no? And it is a culmination of centuries of legal growth. Ato pa kuan kini siya kanang naggitapok ba, dili ni ingon nga diha gihimon ang mga balaod kini nga gihinay-hinayan og hulma, no, nya, no? Nya it lays down rules for the governance and administration of the sacraments. Ato pa dunay kini mga lagda o pamaagi aron nga mapag-administrar o sa pag-administrar, pagpaambit sa mga sakramento. Unya 1983, 1917 man to, no, ang primero gyud nga first Code of Canon Law. 1983 gi-revised kini and promulgated by Pope John Paul II. So niadtong si Pope John Paul II mauna ang Santo Papa, no, si Carol Wojtyla, si Cardinal Carol Wojtyla nga nailan na nato sa pangalan nga Pope John Paul II, no, ang nahitabo iyahang gi-revise ang Code of Canon Law nito 1965 as a result of legal growth gihapon. Kay do naman gyud mga ang balaod nato, do naman gyud mga kausaban kay ipahaom man lagi na sa kining atuang simbahan muna nga do na gyud kausaban. Unya, it consists of 1,752 canons. No, 752 canons. Unya, dire sa atua, doon na tayo canon lawyer, no? Si Monsignor Gamaliel Tulabing, ug siya karon ang kura paroko sa Tanhay, no? Siya kura paroko sa Tanhay, kauban nila ni Father Turoy ug ni Monsignor Tadi Kinit. No, so siya karekora paro. Siya mo atong canon lawyer. Sa to pa, kung doon ay mga problema sa simbahan, no, palitan na kana bitang magpakasal mo niya ang inyohang balamanhon foreigner. Adto mo didto ni Monsignor kining Gamaliel Tulabing kay siya mo imuhatag kaninyo sa mga requirements. Kay siya man ang atong canon lawyer. O baka marriage tribunal, no, kana bitang doon na mo problema sa inyong kabinyoon. Ang inyong duolon ana si Monsignor Gamaliel Tulabing kay siya may swito sa Code of Canon Law. No, kana dugay-dugay niya pang eskwela ana. No, dili basta-basta nga mahimo kang canon lawyer. No, muna nga diri sa ato diocese daghan anang eskwela pero usapay nagmalampuson nga mahimong canon lawyer si Monsignor Gamaliel Tulabing. No, siya maoy ato ang kitawag natong diocesan judicial vicar. No, unya siya mao ikaabang usab sa atong talahorong obispo sa matud pa pagpasabot o pag-administrar sa nagkalain-lain nga mga pamalaod sa simbahan, especially katong ginagmay mga problema. Okay, no, nya kana pong mga pari nga gusto nang mubiya sa ilahang pagkapari kay mga mag-dispensation ba, si Monsignor Gamaliel Tulabing gihapon maoy muhimo sa mga papilis kay siya may swito. So muna no mananggi kikinahanglan gyud nga aduna kitay Code of Canon Law unya aduna pod kitay canon lawyer, no, klaro ba? So sa pangutana kinsa may atong duolon
kung magpakasal kita sa kining foreigner, Monsignor Gamaliel Tolaping. Kung aduna kita problema sa atong kaminyoon, no, pananglitan ang inyong bana medyo dili na capable nga mahimong inyong bana. Kana apang gusto na mong mo apply og legal separation. Kana bitawng gitawag na to og kana bang nullification of marriage, no, kanang marriage annulment. Ang inyong duolon si Monsignor Gamaliel Tolaping. Asa man ninyo na makitaan, naana siya dito sa parokya sa Tanhay. Pero naapod sa opisina diri sa Chancery Office. Klaro? So, pangutana. No? Kinsa man ang inyong duolon. Primero, of course, badool sa ni Father inyong Kora Paroko. And then, sa inyong Kora Paroko, mao'y muhimo og recommendation or tagaan ba dagay mo og kanang endorsement or whatever. Pwede ra pug malahos na po mo dito. No? Ano? Pero pwede pug mohapit sa mo sa inyong kura kay bas hindi makaya ra sa inyong kura nga mo solbad sa problema. Okay, klaro? Okay, arata badayon ta may gala ha. Unya sa ako nang giingon ganina, do na pod kitay lain pagyud nga mga lagda nga sundon pero dili na ni kabahig pamalaod. Kabahin na kini sa pagpasabot sa nagkalain-laing pagtulunan sa simbahan. Muna ni gitawag natog CCC. Ayan, no? Dili short circuit TV, dili. Nalaim man po na, no? Kuha na. Kanang Catechism of the Catholic Church. No, naantong 1566, dugay na kayo, no? Dugay na kayo ni. The so-called Roman Catechism was published in response to the request issued 3 years earlier by the Council of Trent. So doon naman yung mga konseho, unya gusto lagi sa mga konseho nga aduna gyoy kanang gitawag na to ipanudlo gyud ba? Ipanudlo gyud ang nahimo nga mga provisions sa pagtulunan sa mga konseho. Kini konseho sa Trento muna nga tungod sa request sa earlier sa kining Council of Trent or Trento nahimo kining Roman Catechism. Ana no? Unya used until 1978. Dugay na kay mahigala no? 1566 unya until 1978 gikuan pa gigamit yun no. It inspired as intended the cream of many national catechism no. Ang Greek word sa catechism is to echo. Abay no, para ber nako malimtan no. Ato nang balikan o nga topic sunod adlaw ha. Pero ari usa kita sa lain nga kining punto sa ato ang programa ari kita sa CBCP News usa ha. Ug sa kuan pa na putlon usa nato ang atong programa pinaagi sa mga patalastas. Ano no, by the way, ari kita sa CBCP News no. Ang CBCP, ang SIAP o Catholic Education Association of the Philippines aduna nay bag-ong napiling pangulo no, instead nga si okay. Sorry may galahan natumba to ang camera. Okay. So, ari kita CBCP News tagkuan ba nakaon ra? No, the bishops no nanawagan ang Catholic Education as educators no, Catholic Educators Association of the Philippines or SIAP no, aduna na bag-ong pangulo. Ang ilang pangulo karon mao si kining Father Albert Delvo sa Diocese of Novaliches. Gipulihan niya si kinsaman si Sister Marisa Very RVM or Religious of the Virgin Mary. O niya, ari kita sa laing balita mahigala ang mga obispo sa Katolikong simbahan na nawagan karon no og dugang pagampo alang sa kagubot nga nagpanghitabo karon dito sa Israel o Palestina. Gani ni apil-apil na pod ang Lebanon, ang grupo nila sa mga terorista din nga mao ang mga Hezbollah. Na naman pag-pronounce to. Hezbollah. Ano? Nya balita sa Vatican, si Cardinal lain nga balita mahigala ang obispo sa kining Tarlac si Bishop Enrique Macaraig sa pangidaron nga sa City Anyos namatay na yung tao no. Magulang ra nako ni tulo ka tuig ni si
Bishop Enrique Macaraig. No, namatay siya ni antong nakalabay nga adlaw o pinaagi sa cardiac arrest. Kani yung cardiac arrest mahigala mura ni kawatan sa kagabion. Namatay na yung taon ang ilaha nga obispo dito sa Diocese of Tarlac nga mao si Bishop Enrique Macaraig. Abay no. Sunod adlaw mahigala ato ning balik-balikan ha kining Catechism of the Catholic Church. Unsa ganito'y kuan? Meaning ining catechesis kay Greek word man ni siya to echo. To echo meaning ialingaw-ngaw ba echo ECHO. In the US, after the Third Plenary Council of Baltimore in 1884, the Baltimore Catechism was established in 1884. Ayan no, sabay no. Taas naman ta mahigala basig mula pa ta sa atong oras. So padayon gyapon kita no sa ato nga mga catechism aron nga makasabot-sabot ta sa taginagmay kung unsa gining atong Katolikong simbahan no. Doon na dahil kita'y set of laws promulgated antong 1917, gitawag na to og Code of Canon Law, o niya ni antong 1986, no, na 1983, na revised kini siya under the guidance of Pope John Paul II, o niya hangtod karon mao gi atong gigamit, no, ano, Code of Canon Law. O niya, og doon na mo yung mga problema kabahin sa kasangal or whatever, ang inyong duolon mao si Monsignor Gamaliel Tolabing sanglit siya man ang atuang kisamon siya canon lawyer. No? So palihog lang niya dai no. Pakita ara ang picture ni Monsignor Gami para Monsignor Gami Tolabing ba para nga kanang by the way kung akong giistoryahan mahigala ang ako ang katong pinalihog no? Si Inday Camel Sormieda kamo ko din tao ako ang tigtabang ina atong programa. Kaya ko radyo naman kita ko mahigala niya ni mormag ang trending good karon nga kuan naman gyud teleradyo naman muna nga nagpakatakos na lamang po din taon ko kanang pulo pakita sa TV. Dili man ginunta ako kay mas ganahan ra ko sa radyo kay pwede ra tag dili ta magpagwapo kay dili ra ta magsanina og pinare pero kini sa radyo na medyo magpaalot na po lamang tang panalagsa no onya magkuan na po lamang ta sa atong garb isip pare. Okay, klaro? Sige ha, onya adto sa kuskuan daghan pa kog trabaho mahigala no na pagkuroy daghang kay meeting ato pa kog barangay. Ako daing tibayaon o good morning ang ato ang good noon ang ako mga kuan din ha sa nakalain-laing mga kabarangay ganina dito kuskat sa Langa sa Tumampon o karong mga alauna anto po ko sa Inakban. Taga-ayungon ra na makasabotan. Daghang salamat og mga kandidato ha. Ayaw mo pasulabi sa inyong gibati nga magpaulan-ulan mo kagahapon ako nakitaan nga mga kandidato no nagpaulan-ulan ayo paulan-ulan kay basig pagkadaog ninyo igo pong nagdaot na mo. Jadi dito sa Davao City sobrang excited ang mga kandidato dito. Kabulog akong sa nahitabo nakaligis yung taon patay ra bagyod batang 5 anyos ligsan adadas magan kay ang driver imbis kuno nga brake mo tumban ang accelerator man hinoon so nadas magtindahan kunya na timing pod nga dunay tawi bata nga nipalit perting pataya in taon higala no suluoy kayo perting hinilak in taon sinahan so na nga mga kandidata ha kalma ra ta no sa makadaog og sa dili importante nga may ratag lawas klaro. Alamang Mundo, Pilipinas.